The XMUFM brings you News Break. Higala maayong hapon, ania nga tuang 3 o'clock news break ni Sibihang DXMUFM alang ning adlaw nga Huwebes, Marso 12, 2026 ug kini ang inyong tigbalita. LG Iman Aninayon. Nag-atubang sa hulga sa halapad nga pagbaha ang upat ka rehiyon sa Mindanao tungod sa extension sa Bagyo nga nagpabiling anaa gawas sa Philippine Area of Responsibility (CONPAR). Sumala sa State Weather Bureau, muabot sa Mindanao ang extension sa Bagyo nga naghatag og mga pag-ulan sa daghang lugar nga gilangkuban sa mga sumusunod. Sa Region 11 mao ang Davao Region nga gilangkuban sa Davao del Norte, Davao de Oro, Davao Oriental ug Davao del Sur. Samtang lakip usab sa Region 12 ang Soc-Sargen nga gilangkuban sa mga lugar nga Sarangani, South Cotabato, Sultan Kudarat. Sa Region 13 ang Caraga Region, partikular na ang Agusan del Norte, Dinagat Islands, Agusan del Sur, Surigao del Sur ug Surigao del Norte. Samtang sa BARM mao ang Maguindanao, Lanao del Sur. Bisan ug nagpabilin ang paglihok sa bagyo gawas sa Pilipinas, posibleng ang ulahing flood advisory sa mga nasangpit nga rehiyon mugawas mahitungod sa epekto sa bag-ong bagyo.